may buntag nga kaugaok. Bagong adlaw, bagong kinabuhi atong tanan, no? Karon nga video, mao mi sa sementeryo nga sementere. Pero before tam adto, siyempre, ngani init na dita ngani cheese outfit ta. So karon nakaalis na ta sa tong outfit no. Kay init makalatad to. Ngani ra ta sayon dali ra ta ka Kung magpaliwanag, ikaw mo, hindi ko maintindihan eh. 1 seconds ra. So karon, di na ta magmotor, gamito to magic. So karon ngaw abot mo sa sementeryo. Tawag niyo ang pag-iinit sa radyo. 5 minutes later.
Malamig pintal. So unang mga kaugaok, manang pintal. I-post mo. Karon muli kami kay pita na po na itong magic. So nakabot ako sa bahay kay tungod sa akong magic. Karon gilis ako outfit. So karon nakailis ako outfit guys. So before ta mo man sa kung video mga kaugaok. Mag-shoutout ako sa mga bagong na daw sa official na dari sa mga barangay. Shoutout sa mga kapitan na si Louie Manunggol, sa mga iski nga si Noel Galeia, sa mga kagawad, so si kagawad, so mga to, peace, ugaok! Good morning mga ugaok, so karon nga video mga ugaok, ato may sementeryo nga sementeryo. Yeah. Good morning, sa inyo, Kisti ako. Ano, 1, 2, 3.